Sa naman yung gubot mo kayo yung mga gamit rin. Proper SPC na. May gunting diri wa man. Naman di ay. Haman di ay kamura diri, nya muta na kaghaman. Naman din gunting day. Na, ambot oy. Ambot oy. Daway gamit gunting. Ay, higda-higda ta diri mga idol ug mga guys. Sige tawak guys. Mga guys ug mga idol. Sila nalingaw diri sila duwa oh. Lingaw sila duwa oh. Yes. Sayaw pa sayaw si Inday, sayaw. Dito sa tunga, sayaw. Okay. Ayaw, day. Tipukan ako sa mga bata, oh. Nanungtong na. Si mama, busy si mama. Busy gunting-gunting. Saan na nimo? Project ang kuya. Sige ra mga project eh. Lupig pa grade 1. Agay day. Tarong kuan ba ayaw panghapak. Ayaw panghapak. Ansa man na eh. Oo, naog na sad siya. Oy. Samok asam day kam tan-aw. Tanaw si Inday. Saya nga sa kuang YouTube eh. Mga idol ako YouTube idol, mga idol kay kuan maglima na nakatuig. Pag kita kasuway og kuan fildo ng YouTube. Ang naa dito kay $30 pa. So kuang pag $70 para $100. Pwede naman ito yung kubang dili. Dili eh, makubra kay kinahanglan siya makabot og 100. Maka $100 na siya. Mo nang makasweldo na. So mao nang kuan niyo tanawan niyo ako mga video kay para makasweldo ko. Sama mo diha eh, di mo nanaw pa do eh. May lang ba natin kuan. $100. Makasweldo ta bisag 5 na katuig ato. Kuan channel. Tanaw mo diha, subscribe sa mo diha o ganahan mo. Kung di mo ganahan subscribe, tanaw lang yung mga video diha. Ayaw skip ang ads kay mo na yung maka para uminto sa tuang dollar. Saman? Para makapalit na nagbahag oh. Kuno siya bahag. Okay bahag no. Kuya gihag palit mama. Mama? Saba ka diyo oy natin tarong sinina. Si. Makas dulo. Sige ano siya palit Inday. Ayaw Ayaw na hilabtin ninyo be. ito ba pagsuot pa pinin mo to? Ayun ang susuot, kini pa pinin mo dito, suot ito. Badlungon ganyan kung mga bata dari oy. Unsa naman Sa yung din mga sa bata tarong oy. sinina nga mo man. Kamalang oy. Sige ito. Wa mo koy purol. May na makapalita kay sa man YouTube yung mahatag oy. Buslot niya kung lubot oh. Oh, buslot. Dol. Oh, saban dol. Buslot imo purol dol? Ha? Man. Buslot imo purol? Mama. Buslot panty. Inday ayo naghilabti lagi eh. Sana man na oy. Putla mabe. San? Pusa ni oh. Pusa ba? Badlungon man kay mo eh. Lungon ang mga bata oy.